ka nga sayo pa makaibuntag, sige na makagyaw-yaw. Ngano nga ko pa na gabi? Ay nayabag naman siguro ka. Grabe naman ka, babe. Nanguwag ko. Sabta ko. Pre? Pre? Magsanay puwersa ta. Ginaw ko kanak ko. Dunya! Asa nang pudaw na nabikili mong utok? Nganong nga naman ka nagtingog diha? Lagot ko. Hindi man ako ni mapanaon. Nanakilain. Di ba ka kasabot? Gikapoy ko! Mauna lang natong hunang-hunaon! Babe, di man ka musabot sa akong gibati. Babe! Naunsa naman ka? Nga grabe naman imo kauwagon! Soy iwagon. Pila na ko kaadlaw ani ba? Uga na kay ko. Unya, sala din ako nga uga ka. Sala na nimo nga di mo pud kuno ka maligo. Bullshit ning kinabuhi ani. May paymulayas ko dire. Sobra na kay kabi ba? Nga lalaki ko, naapo ko panginahanglan nun. Nanoday ka nga sayo pa makaibuntag, sige na makagyaw-yaw. Ngano nga ko pa na gabi? Ay nayabag naman siguro ka. Kabalo ka buknoy, gikan ko ng labahad, daghan kay ko gilabhad. Grabe naman ka, babe. Nanguwag ko. Sabta ko. Kanang uwag nimo, itakmag na sa anay. Rugay na ko nagawanta ni mo ba? Basig na nakailain no. Ambot nimong tawhana ka, ang imong giuna-una, uwag ragyod. Lain pod. O gikapon ba ko nimo? Di ko manguwag. Unya, unsaon naman nimo nga di manjog ko. O dili ka. Mulayas ko. Aw layas dito, wa ko'y labot. Way bahayay ha. Bisan pag maglumpong na imong bae, wa ko'y labot. Pre? Pre? Uy! Saging-saging na sa taron. Katol ka na, pre. Bahalag ka tol pre. Makaraos lang. Pero, kaysa pre. Unsa man na pre? Pariha kita ni. Sa ato pa pre. Pariha tag problema. Maugyod, pre. Kay mga strikta kay tagasawa. Nya, unsa may buhato na tuwa ni pre? Magsanay puwersa ta. Sige pre. Pero pulihan na ita. Way problema. Way mangulig, way magkamang. Pre. Asa man ta? Ako'y bahala, pre. Tara. Asa na puga tong banaha to ba? Naglumpong na bud sigurong bae ato ron. Litsi tong banaha to, ni kalit raglayas. Wa man lang manangid, tungod ra kay wa pa ko ana. Uy Mads, kita ka sa kong bana? Nangita pa gyud ko sa kung bana no. Gilayas man to kay wala ko pa na ah. Na, pariha gitag problema. Maupod to akong bana. Asa na puga to nagpabutoron? Tara Mads, atong pangitahon, basig ng bayi na pud to. Punya karon, pre. Kay naa naman ta, pre. Kaysa may una. Bato-bato pick na lang ta pre. Para way magmahay. Pre, way hilak kaya. Huwag ako'y makauna. Nah, ako'y makauna ron pre. Bungkag yun ang pagapaga ni mo ron. Bato-bato. Pik. Usa man na. Lansang ni pre. Di ka kapil diyan eh. Na, wako na informan eh. Usap ta. Bato-bato pick. Buga. Pre, hinayab ya pre ha. Ay, kabala ka, pre. Los anja karon. Mate pre. Ah! Unya, pre. Satisfied ka? Pre, nganong namlay sa nga pre. Inaon sa mga pre. Basig nakalimot ka. Natadhan eh. Yawa ka pre. Pabawsa ko pre pre. Pre, naya na ha. Virgin pa ba ako? Way virgin sa army. Haplos kay kuha. Ay! Ay, ginaw ka! Ay, ginaw ko kanak ko! Tanawa ra. Abi ko mag ng bayi. Nag-inunayay raman day mo. Hoy, mga kurokong ho! Unya, bugha gyud. Satisfied din yung uwag. Pre! Inta! Pre, di naman maibot pre. Nalak. Bullshit mo ha? Tagan! Kaya ko ang